Sayo nga nagtapok sa Barangay Hall sa Catalunan Grande, Davao City ang mga miyembro sa United Seniors Citizen Association kun USCA Lunes sa buntag, Setyembre 29, 2025. Aron ni paabot kang Kapitan January Duterte ang ilang pagsupak sa pag-angkon sa Garden Villas Association nga mudumala-sumala pa sa USCA building. Natukod sa open space sa Linita Heights Subdivision sa Barangay Catalunan Grande, ang building nga gamit kaayo sa mga senior citizen, hilabi na kung doon na sila mga meeting o gubang aktibidad. Gikatakda manggod nga mopirma si Mayor Sebastian Basti Duterte sa deed of usufruct tali homeowners sa Garden Villas Association ug lokal nga gobyerno. Mao nga magpatabang ang USCA kang Kapitan Duterte aron kumbensihon si Mayor Basti nga dili mo pirma sa deed of usufruct. Sumala sa USCA President nga si Arnel Cabillan, si January Duterte ang nagorganisa sa USCA niadtong tuig 2016. Pagka 2017, naningkamot ang USCA aron mapunduhan sa opisina ni Nograles og 3.5 million pesos ug mapatukod ang building. Dugang ni Cabillan, gusto karong angkunon sa Garden Villas Association ang building sa USCA, bisan og sila ang naningkamot aron matukod kini. Ikatulo na gipatawag sa barangay ang Garden Villas Association aron maklaro og mahusay ang isyu sa away sa management tali sa USCA. Apan walay opisyal o bisan mga miyembro sa Garden Villas Association ang nagpakita sa barangay. Natingalan na lang sila Cabillan nga gipatawag sila sa third hearing sa Davao City Council tungod sa isyu. Wala sab sila gipahibalo sa first o second hearing niini. Yung Homeowners Association dyan, until now, interim pa yan. Kasi nga, walang nag-a-attend sa mga magpatawag ng eleksyon. So what they did, naggawa na lang sila ng listahan ng sinong presidente natin, sinong mga officers, ganun. Then nag-house to house sila, ipakuan. Pero actually wala silang eleksyon. Ilang years na silang interim. Gibarugan nila Cabillan na ang USCA ang proponent sa building. Nahulog nga dawat limpyo ra ang Garden Villas Association sumala pa sa pag-take over sa building. Basta claim lang nila, hindi pwede yun. Dahil dyan daw situated ang building, tapos lugar nila yan, dapat daw sila ang mag-manage. Buot sa USCA nga mopahigayon og ocular inspection ang lokal nga gobyerno o city legal sa lugar. Kapin 400 ang miyembro sa USCA ug dili sila uyon sa deed of usufruct. So ang plano talaga namin ngayon kay Ma'am January, dito kami na ilahad namin sa kanya yung aming indignation na hindi kami pumapayag talaga dyan sa usufruct na yan. Tulungan niya rin kami kay Mayor. Gisulen nga makuha og pahayag ang Garden Villas Association apan nagdumili una silang muhatag. Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.